Unsa ito yun mo, Dol? Ano po mo dari dol? Patupid ako dol. Oh, dari dayon, Dol. Matay, grabe. Layuan ang mga napta na mong lugar nino. Nabot ang Tabunok, Talisay. At sawat dito sawat. Huwag din nakapagwapo sa kong naong. Basig rin ako magwapo. Ato, suwayan. Lagi, kung makapagwapo ka na ako dol. Ya, unsa may hatag mo? Tagadi ko sa Kalibo. Karon dayon, basta makapagwapo ka na ako. Yate, God. Lagi. What? Basta Yari, makapagwapo. atong suwayan. Okay, tingnan ako. Sabi mo, Makapausap ka kani akong naong dol nga. Dagandaghan akong ipatupihan mo may nakapausap. Usab ito natin gabong lungis sa buhok eh. hasti, okay? Yang kali kini lugar kaya tuan, wa kapagwapo niya ikaw makapagwapo ka nga. Narinig ang katalo. Usab. Talaga yun eh. Buwan mo rin. Nagulay naman sa inyo, matingay mo tawa, tinsan sa balay. Kalibo, ito. Kalibo ron. Nakauna-una sa nga magpatupi, Dol, no? Dagan lagi ko ng eleksyon dol. Na, ay kumpiyansa ng dagan leksyon, Dol. Na, taga mo, Dol, nga. Dagan niya, iputlan siya tilay. Pag-sure na dol, ma-action ta kablakan ng istorya mo dol. Ay, kumpiyansa ng dagan, Dol. Na, sigado kaya na. Binuang sa mo dol. Ay, anong putlan magtiin nga ni dagan raman. Bawa lang mo sa kay buwan na to ka, basta yung dyan. Kung sama to kontrato niya sa politikan, gigputlan siya tin. Basta ko ka, kuwan kay, ang ako alam may bawan, putlan ng tingin. Dagan siya. Ay, putlan na yun. Usban ba yun? Putlan ba yun? Binuang ni mo dol. Na, ay, pensa ko ng dagan-dagan yun. Na, kaso pinadagan-dagan doon. Karon pa ko kibawan ng istorya dol niya, nakakuha na ra ba ko dol? Nakasugod na ra ba ko dagan dol? Na, ay, pensa yun. Kaso ka na doon. Huwag ba yun ang tinto doon? Ano dol? Grabe, putlan ka nagpuhoy. Yawa. Ayaw dol. Ayaw dol. Ayaw dol kay hay trabaho kay mo kuan dol. Iputlan mo. Ito yun. Iputlan. Liog. Okay? Ipuyawa ko na to dol. Pati yung laputa dito tayo kontra dol. Talay. Puyawan sa tani. Ako kani ako. Wari ko ng dagan eh. Ng dagan eh. Dekado nga yung dagan nga. Puyawa. Para ba ko ka balita na? Nakahinayak na ba ko dagan dol? Na, ay pensa yun ang dagan doon. Dagan yung gana doon. Ya pagkuman na to dol. Iputlan og naon sam to siya iputlan to siya liog. Naon sam to dol. Unsa may resultado pa? Unsa may nahitabo to? Iputlan mo to. Ay, tiwas sa anoy. Putlan pa ko. Ha? Iputlag pa ko. Parang nagduda ko na ibang istorya dol na. Nakakita naman ko na dol. Nakakita naman sa kuha na sa muha. Kato man ang nanari. Dol, mura man nag... Bro, binuang gini mo nga dol ba? Kato man ang... Tari yung king mo dol. Mura, duda dyan ka ni mga dol. Binuang na ba? Katangkaan yung gadol. Maputol na akong kuha dol ha? Doon ka dol. Binuang to yung mga dol. Atay, doon biba. Action ko kabalakaw niya. Manlo pro ba dito dol? Tiyo, ya. Action ko kabalakaw na. Matay. Makasave dyan ko ng pagkatupihada. Kaya kanihada kag sa tupida. Maragwa mo dyan na usap akong naong. Ika, magwapo ko. Parang tatap. Sabi niyo. Matay, magkabayad ka kung sa kalibuan. Yung mura mag-action na. Wala kayo eh.
kabuhay. Pero sa paminaw murag wala man. Wala. Mura ra hapit. Wa ko man drawingan sa pinta. Basta makapausap lang ka sa unaw lagi sa kalibo bayan. Wala man ko nang gwapo eh. Wala man doon. Wala gitu. Bot. Cara mabakwa sa babayan na kay. Dara-dara si Quinta dol. Ano pinta naman eh. Paano ko nagwapo? Nakapagwapo din ka na ko day. Ano? Di perti kapuyan ako. Sa pagutan na ba ko ning duha? Kung nigwapo ba kuha? Iya, bagutan na mo ro. Pagutan na. Ban. Dayo, nigwapo ko daw. Nigwapo man. Kung nigwapo. Hindi mo Daniel Padilla ah. Wapo mo lagi. Bagay yung eskalibo ron. Are. Wala. Wala. Kasi may kuha na to eh. May garuhan eh. Awa na. Awa, wapo lagi. Ako tanong mo sa unin naman wa. Wala lagi. Punya ka rin. Ngan gwapo. Kasi may tuwa na to eh. 50 ra ko ibayad oy. 50 ra eh. Napagutan na to. Gwapo lagi. Wapo, eskalibo lagi. Sa kalibo 50. Biskot, si Quintar yun. Gwapo lagi. Lagi oh, eskalibo, wapo. Are. Wala jud. 50. 50. Lagutan niyo. Yakin sa may tuwa. Isa may tuwa na to eh. Karon, be. May tuwa na to eh. Pagpek mo, be. Pagkuhan mo, be. Gigi. Oo. Oh. Oh, pwede. Oh, daw, eskalibo. Daw, eskalibo. Daog to dol, binuang to dol. Ha? Mo tao, magtunga mo tulo, nagsabot mo tulo tingali ba? Ay. Eskalibo, be. Ah, mau na dira. Pwede. Kani yang sa. Oh, pilih mo niya. Gunting mo niya. Bato mo niya. Saan ni? Buang Oh. Yo, tanggal lang, be. Tanggal lang ng kuan, be. Inintos. wala ra ba gyud? Awon. Ah, grabe.